breed na niyang iruan African Bully. Panilit! Panilit! Isa, butang naman na ilahan ako masilhing lang pa yan Panilit! Ngawam lang. Sige tao Panilit! Uy! Bago na mong iro? Bag-o ni siya akong iro, Ben. Halak ka. Branded ni siya nga iro. Dili lang po din yung hambog So kani iruan ni siya, mahalon gani siya. Tag 100,000. Bartuha man ang 100,000. Uang 100,000. Tukoy pa ni siya, 100,000 akong palit ani niya. Mahalon gani iruan, ay mo man iro nilang Mayweather. Kato sila mga Hollywood actor po, silang Andrew silang Fernando po. Jackie Chan lang itong upaw kasi nga atong gadasa. Basta Hollywood actor. Mo ba? Sa pwede na iro Breed ng iruan kuan di ba na may American Bully no? Kani siya lahi po ni siya nga klase. Ang breed na niyang iruan African Bully. Gikan siya sa kuan manggod lugar Afrika. Naani siya sa lida bitaw nga God must be crazy. Wala lang makita kay gamay man siyang irua god. Mo ba, Craig? Sa to pa, mahal kayo nagkinaon. Sa to pa, mahal kayo nagkinaon. Mahal god kay mahalon pag iro lisod pod. Yang kinaon niya, mo kinaon si Lupin. Si Lupin salin sa nangka, kumbang nangka. Mana yang kinaon mahalon ka zo. Oo.